starting. Madunggan ko dali. Tapos lang nang imuhang kuan para di maigo sa hangin. Hangin no. Ay, dili na lang nakibutang bi. Kailangan ko makasulay. Char lapel. Itataglain. Muhangin na siya. Ako kaya akong tabunan apil na ko sa relax. Makita ka dali. Makita ra dahil dyan. Kira na eh? Careful ka. Lagi? Mag- Yung pag-umandrita, mag-vape. Mo lagi pares ako. Hmm. Ang akong tiyan kay dako kayo, oh. Kani siya. Hayahay. Vaping sessions. Yun na, wag. Si Red. So, Hello, Red. Namis likod. Namis likod. Saan yun siya na likod? luyo sa cinema. Layo sa theater. Smoking area. Smoking area. Okay. Pang-invite og friends. Oh. For the chill na to, dire. So unsay nahitabo ganina nganong walay ng mata na to? Nga mo adto man ta sa river by the sunrise. Ay, nakoy two scenarios. First scenario kay nakalimot kog alarm. Nonsense. nakalimot kog kuan butang og alarm. Ang second kay wa jud ni mata. O ako mata kay dugay kay ko nakatug kay alimuot kayo ang mong aircon. Otro sad kana nyo Late ko Golat mi taga-taga naka-breakfast. pabit ako nga basin day nga kanang kuan. Kumari na sa circuit mag-jogging ta. So for context guys, mag-jogging yung tamin ng circuit daw dapit sa riverside sa likod sa asa ta? Sa hotel. Sa likod sa hotel. Ka-ambitious ba sa ka na mag-jogging? Ay. Ka-healthy living ba? Like, is this turning into a new leaf? Mo Like, magod the siya. fuck? Healthy Amazing. living. Ikaw man og jogging, kutas kayo, mag-babe dayon. Babe dayon. Yup dayon. Ano dayon? Muna siya healthy living. Like, bawi ra ba? Like, kana bitaw ni exceed ning excess ka og kanang air water sa imong body. Kay dili siya og air. Yup. Ay, pero lami kayong breakfast kay ganina do in fairness. Nice kayo. Nice pa kayo mga films nga nang hitabo. Adiara, si Red Honoride, Star of the Night. What's up? Sana? Lapel. Si PT appeal sa imong babe. Para di maigo sa hangin. Muna yung vape Ayaw, maigo sa hangin. Sige hangin. Kusog lagi kay hangin. Asa man? Ano ba? It's hot on the bottom! Ano ba? Wait. Lo, nadaot akong poster. Explain na imong kuan. Explain na imong poster. Sama na siya. Di mo nalikan. Kani nga poster. Ang poster gikan kang Jermaine Tolbo. Kaya kan Jermaine Tol. Ang iyang short film One of the most prolific contemporary filmmakers right now. Asa to? One of the Most prolific. most prolific filmmakers of this century. Asang title ani? Tura day. ang pamilyang Ang pamilyang mag-uol. And true to life, guol kaayo. Gaguol yun sila. In fairness, nice kayo ang form of Hindi na siya i-program together with no? one section. Jack Cole by Duy Migrinio. Pamilyang di magjakol. Pamilya hindi mag-jackal. Nabaya siya sticker nga. Ang linya nga maglolo, magkulkog, mga dagko na ta. Sakto na magkulkog no, magfinger. Dahil na po to yung gingan niya nga, magpiano na lang ka o ka na magbarista nga battle shaker. Barista or bartender? Ay, bartender di ay. Kuya, atong gigamit nga mic kaya nga atong vape ba? So, nandito po tayo ngayon.
Pero, First time mo sa Iloilo, Jared. yeah, first time ko sa Iloilo. Say mas init Cebu or Iloilo? Patas ra. Patas ra for me ang init. Ha? Safe answer. Dili, kay tinuod man. Like, for me, kay sa Iloilo, kay Murag, same ra, og ka na bitawng hait og ka ng init dito sa Cebu. Oh, blokan sa kinabugnawan. Di polog. Lobat na akong kwan. Bugnaw di polog. Sa Dumaguete. Lubat ni? Ang ganit. Yung wait. Hello. 1, 2, 3. Ya pag guman kasi storya ta dili siya. 1, 2, 3. Ay. 1, 2, 3. Ikaw, Red, first time ni mo sa Iloilo? Second time. Di ko saan ka dali sa first time? For the vibes only. For the vibes. Di ko saan ka dali sa first time? Wala, pag college pa man to na ako. Ako Giring-giring? wala eh. Pag-gari. Siya ay. Tutga? Aw. Siya ako. Di man to, taga Iloilo, Jared. Ano ka taga Iloilo? Di. Aw, ba kanino taga Iloilo? Kabalo mo Ilonggo. Ilonggo to, pero dito taga Iloilo. Aw. Ay di oh. Ikaw sir, first time ni mo diri sa Iloilo, dili. When was your first time? Girl talk. Itong na oil spill sa Gimaras. Atoy, legit? No. Para mo ito ka o Nag-donate kag hair. Gimaras. Muagi man ka o Iloilo. So, mo to, ako ang nag-document sa mga filmmakers ka naghimo og short film sa oil spill na sila ni Kid Latahimik, silang Raya Martin. Yeah, I remember ko. Ka-remember ka na di ka. Joke lang. Pretentious. So, si Kid Latahimik, taas siya buhok, iyahang gi-offer sa dagat ang iyang buhok, iyang putol. Ikaw, Kit, i-offer na mo imong hair. O mo ko i-appeal sa program, tig behind the scenes naman ko. So, parehas, Ikaw mo offer si mo hair. parehas mi og kamera ni Kid Latahimik. Yan, ang home siya nako og battery. Katong kwan, kawayan. Dili. Panasonic DBX 100 iya ako ake. 100 Bambo B. ba? Bambo nga camera. Bambo camera. Naisik bambo camera, kidlat tahimik. Di bambo nga kamera sa Kid Latahimik. Unsa no? Oh, muandar siya. Huh? Oh, full frame. Unsa no? Dagaan siya siyang anak og kwan, iPhone niya, wan niya dawata kay gusto siya iyang camera katong kawayan camera. Full frame. 9 IBIS. Digit. Oh, 125 FPS. 16-bit RAW. Made of bamboo. 6K. Dula lang Kid Latahimik uy. Ano ko makakakita na niya? Di ko kalimutan to nga time kay wala ko nakalundri. Busy kay ko before nilarga pa dong diri. Wala ko'y brief. So the whole time nga na ako din kay hayahay. Yay. Lapos-lapos ang hangin. No. Yes. Ako daw. Asa man ang kamera karon ni Kid Latahimik? Na-intriga ko ng kamera ha. Naman pirme, bisig asa siya matuyaman na doon. Hindi ako. Mag-vlogging na siya. Asa man siya? Asa man siya ron? Mura bago lang siya ni atong Cebu, di ba? Bago na siya nating Cebu. Kita ko mga pictures. Di ay? Last na kita niya Cebu kay Cinema Rehiyon man to Cebu. 20. Yan, asa man siya galaglag ron? Ate ba? Asa man siya galaglag ron? Kailangan ko makakita ang Kid Latahimik do. Kid Latahimik, if you see this, I want to see you. Collab. Gago. I want to see you. Collab. Branded collab. Balikbayan. I want to see you mag-unboxing tas imong kawayan nga kamera. Oh. Ganahan ko makakita. Balikbayan part. Ganahan ko makakita sa iyang kawayan nga kamera kay intriga ko ano. Tanawa is gigugol. Di ko gusto ko makakita first hand. Charis. Gusto ko makakita nga kanang kada yung ala. Nya yung ikuan ba? Nya ikuan step by step. 6K anya 16-bit RAW with IBIS yan ay autofocus. Asa ka na? 6K? Oo. So mura siya ari. Basin. Pero ang ari walay autofocus. Walay IBIS. Kana. Oh. Oh, Amazing. mura siya Sony. Unsa na ang camera siya ga-build ana? Tingnan na siya gagamniya. Ah, siya ga-build Oh, from bamboo. Yung gipanday. from bamboo. Oh.
biodegradable. Madlok matatong kuan. Wala siya kuan. Kasi hindi wala na ni-respond. Wala siya environmental footprint. Gabi 10 minutes na niya.